The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Word of God is the food for a believer's soul. That's according to Matthew chapter 4, verse 4, and Deuteronomy chapter 8, verse 3. That's why God mandates believers to study His Word by following God's Word in 2 Peter 3:18, which says, "But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ." You see, God's Word must be eaten and swallowed for the nourishment of our soul. Aron kini mahimsog, malig-on, gaskil. Mao nga gikinahanglan ang atong pagpakaon sa atong kalag. We have to feed our soul, and the Word of God is its food. But when we study God's Word, we have to be doers of the Word, not only hearers of the Word, because we are just deceiving ourselves. 2 Corinthians 4:16, "For which cause we faint not, but though our outer man is decaying, yet the inward man is renewed day by day." Now, when we lay up treasures in heaven, Matthew 6:19 says, "Do not lay up for yourselves treasures upon earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal." Verse 20, "But lay up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal." Verse 21, "For where your treasure is, there will your heart be also." Verse 22, "The lamp of the body is the eye. If therefore your eye is clear, your whole body will be full of light." Verse 23, "But if your eye is bad, your whole body will be full of darkness. If therefore the light that is in you is darkness, how great is the darkness?" Verse 24, "No one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or he will hold to one and despise the other. You cannot serve God and mammon." 2 Peter 3:9, "The Lord is not slow about His promise, as some count slowness, but He is patient toward you, not wishing that any should perish, but all should come to repentance." Amos chapter 8, verse 11, "Behold, the days are coming, declares the Lord, when I will send a famine on the land, not a famine for bread or a thirst for water, but rather for hearing the words of the Lord." And so, gikinahanglan natong pagtuon sa tulong sa Dios. Pero karon susita sa atong kaugalingon, aron tino gyud nato kung napabatay gipang tinero gihambin ng mga sala. Atong hinumduman ang mga sala nga atong nabuhat. Sugod niya itong pagmatag yun nato hangtod ni ining higayuna. Kay kung kita magtiner pa niya ng mga sala, kini mahimong babag. It becomes a barrier to our study of the Word of God. Busa, gimanduan kita sa Dios, nga ato ka ng ikumpisal, isugid, huwag ato hinganlan, nga ato siyang atubangan. Kaya 1 John 1:9, nagaingon sa in English, "If you confess your sins,
God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. O andam ka na, humanimo ka na hinganli. Apan alang kanimo higala nga wala pa'y kalwasan, wala pa'y Kristo di sa imong kinabuhi, gidapit ka sa paggamit niya ng imong kaugalingong kabuton, the free will, nga hinatag sa Dios kanimo, aron mahimo kang desisyon, ang labing bilinong desisyon nga imong mahimo sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Faith alone in Christ alone mo kada ang paagi sa Dios nga kita maluwas. Wala na lain. Kay si Ginoong Jesucristo lamang ang manluluwas. Acts 4:12 unsay gisulti? Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Siya lamang ang manluluwas. Kung dili kita maluwas, kung dili kita magpakatao pag-usab, subala sa latid diha sa Juan Kapitulo 3, versikulo 3 o versikulo 7 nga nagaingon, gawas kon ang tao magpakatao pag-usab, dili siya makakita sa ginharian sa Dios. Busa. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. So sa hilom, magandam ta sa tagsa-tagsa na to kaugalingon. Let us pray. Amahan namo nga Dios, nagkapasalamat kami kanimo sa makausapa sa imong pagdala kanamo niining dapita karon. Nagpaila kini sa imong pagkamatinumanon sa imong mga pulong. We thank you for your faithfulness. Nagkapasalamat kami kanimo, Dios, niining dakong kahigayunan nga kami magkatapok sa among kaugalingon, gathering ourselves together kini agi og pagtuman sa imong mando nga kami imong tapukon. We assemble ourselves as your children aron kami magatuon sa imong pulong. So we are gathered here once again sa tuyo, sa pagpaminaw o sa pagkaton, assimilate your precious word. So karon nagampo kami nga ang balaang Espiritu Santo magalamdag kanamo ni ining tun-anan nga mong paghisgutan nining adlaw. We pray that you give us the necessary concentration pag tutok gayon pagpunting sa among huna-huna diha sa imong mga pulong nga imong itudlo kanamo with an open mind. All this we ask in Christ's name. Amen. May ngadlaw sa tanan mga higala o mga higsuon diha ni Kristo. Ano inusab kita sa atong Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. So, padayon kita sa, by the way, ang atong uluhan, naagyapon kita magadupot niining the unique spiritual life of believers in Christ. Ang talagsaong kinabuhing Kristohanon o Espirituhanong panginabuhi sa mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo. Okay? Okay. Kagahapon, naghisgot kita sa ato karong giduputan kining 8 gates, 8 ka mga gangaan, 8 gates of the divine atmosphere. Kay kini mo ni ang mga gates of the palace, mga ganghaan sa palasyo. O nata, nasayo na kita nga ang atong puloy-anan ingon nga mga magtutuo mao lamang ang gitagana, giandam sa Dios nga maoy atong puloy-anan, the royal palace, nga ginganlan og operational divine dynasty. Dynasty kini nagpasabot nga dapit kini nga may gahom sa Dios. It's a location. O kining maong location, kining maong dapit
aniya sa atong panghuna-huna. Kaya ang Kristohanong panginabuhi, sistema man sa panghuna-huna. It's a system of thinking. It's a mental attitude. So mo na nga, kay ang punteriya o ang target sa pulong sa Dios mo man kini atong una-una. See? Just as ang kaaway sa Dios nga si Satanas ang iyang pong tumong ang atong pangunahuna. You see? So ato namang nahibawan agi kini gihapon og paglabas tong paramduman nga ana ay atong giatuba nga espirituhanong away. O kay espirituhanon man dili kini makita. It is invisible. But it is a full-scale battle. Not only battle, but it's a war. Away kini, gubat kini. Tali sa hunahuna sa Dios o hunahuna ni Satanas. O kita na sa taliwa, papilion kita sa Dios. Kinsa man yung pilion? Pangunahuna ba sa Dios? Matud pa sa Isaiah 55, 8 and 9. Or pangunahuna ba sa tao? Cosmic kanang thinking. Pangunahuna nga kalibutanon, pangunahuna nga tawhanon, pangunahuna nga mga dautan. You see? So, naibaw na po unsay resulta sa atong pagpili. Okay? Na ayaw na yun ikalimtik. This is a point of doctrine nga giyatagan kita sa Dios og hingpit nga kagawasan. Total freedom. Pinagi sa atong kaugalingong kabubuton. You see? Upon with that freedom goes responsibility. Yan na nato ang ikalimtan. Itisok na gina sa atong paramduman. It should sink in by this time. Tawad naman taning atong Bible study through the YouTube. We started this almost 2 years ago. Nagsugod ta niya itong somewhere mga July of 2017 na diha ta magsugod. Karon adlaw daily Bible study kini through the YouTube o ato kini giangkon nga grasya. Mitunga kini, gipahiluna kini, kanang mugna kini sa Dios, sa kaniyang tungo pang tanan. Iyan na ning giandam alang kanato nga mga magtotoo ni ining panahon sa simbahan in the church age. Kitang mga magtotoo nga nasud ni ining panahon sa simbahan, the church age, nagatuon kita ni ining maong mga kanang pagtulunan nga ato naman kining na sayran nga this is the mystery doctrine. See? Mga tinago nga mga pagtulunan kay niya malagi kita sa church age nga gitawag otherwise called o unsa mystery age, tinago nga panahon. Kanamudawat kanya ng mga Bisaya. It's a mystery age. O na kay mystery age man ang mga doktrina, mga pagtulunan sa mga tong pagatunan, mystery doctrines po. Kasabot ka? Sa mga mystery doctrines, mo bitaw ng sige, tagtuon ni kadtong mga dili magtutuo, makadungog, kung sila negatibo, ambot pasabot nga, wa sila tinguha nga magkatun, wa sila bukas nga pangunahuna. They have closed mind. Na hitisok na sila, well-grounded na sila sa ilang religious background, o nuntan pag yun sa ilang mga preconceived notions. Mga negatibo, di yun sila makadawat. In fact, kini atong ipangtun-an ng mga pulong sa Dios nga kung giingon ni mga mystery age doctrines alang sa mga di magtotoo binuang kini. Kasabot ka na bersikulo niya na unbelievers would think ni kini atong gipangisgutan mga binuang. You see? Mabitaw nang dihay akong nadungog nga dihay
mga batanon ba nangutana, kumusta man tong ilang Bible study? Mao lagi ang ilang ipangisugutan, Dios ra. They are discussing about God stuff. Mo na ilang termino. Kaya nga no, binuang para niyan itong mga negatibo. Katong way tinguha, way gana, way interes, way kanang kadasig nga sila mutubo sa pulong sa Dios. Kay daghan magyud bagang duot sa katawhan nga mga Kristiyanon karong panahon na kay diya mangudta sa panahon sa apostasiya. Age of apostasy, yung sabot pasabot sa apostasy. People are departing from the truth. Nagkalayo na sila. Palayo yun. Gikan sa kamatuoran. O na kung makadungog na sila sa kamatuoran, musinta dayon ni sila kay ano man. Maingon dahil sila kung may giigo niya ni. No? May giingon sa akong amigong Tagaog, mayon siya. Kanang bato-bato sa langit ang matamaan, huwag magalit. Ang tinuod yan. Sakit naman yun yung kamatuoran, di ba? Sa mga nga itong gisgutan, mga kamatuoran. No, tingali na, nakadungog karon din ini atong pag-isgot, may kamatuoran. Ito sa Pilato, pangutana ng atong Ginoo dito sa hapit na sakita si Ginoo sa Kristo, yung unang Ginoo nga mahitungod sa kamatuoran. I am the truth. Kanya mo ingon ito si Pilato. Truth. What is truth? Mo na. So, mo na akong ingon mo nga karong panahon na ayaw katinga, ayaw kay bulong, nga kadaghas mga katawhan, bagang duot sa katawhan, way gana, way tinguha, way interes, way kainit sa tuman sa mando sa Dios. Kaya palang kanila ang Dios marag magandang Dios ay ako ka layo ra kayo. You see? Ewan man sila kailakin sa uon sa ang Diyos. No na sige na ito. Malmal din hisgot din balik-balik, subli-subli. Karon yun sil yung tinuod sa itong panunduman. Nga mo na kini magaganoy na to, magatuod na to. Ngadto sa itong pagsibog nga to sunahan, ingon nga mga anak sa Diyos. Kaya dili man ingon, dili ni duwa kini nga itong gihimong pagtuon sa pulong sa Diyos. Nakamo mga Visayan speaking, ang mga sunod ni atong Bible study through the YouTube. Now, kini nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos, this is no holds barred. Isabot pagkagunsay, no holds barred. Way lipod-lipod. Muna nga, ang maigo lagi, ayaw lang kasuko, unsa na, kasuki ang Diyos, kay iyan ni tanan. Tingali mo yung, kinsa mo nang sige giyaw-yaw diha, kinsa mo po na siya. Naibaw pa mong na niya, saan man na. Kay, ang mga tao, God, na mo react, sabi ni Saya, musinta ba, pagkadungog sa maturan. Mo ni mga klasis tao nga kinalisdan tudluan. Kasabot ka. The hardest people to teach are people who are arrogant. See? Dili na sila matudluan. Until mo sab ang ilang sweet sila gikas pagka mapahitason ngadto sa pagka mapaubsanon. From being proud, being arrogant to being humble. Now, humility and pride are both mental attitude, right? Puros na matang sa pangunahuna. Nasa itong unahuna. Karon nagdungog kanini, yung imong unahuna, kumtuwa na. You see? Nausahay ra ba? Ay mga punto na ito niya, ang atong tuno mo sarcastic. Tingali mo yung si kinsa mo na siya, buriya, pagkadayon. Sarcastic kuno na.
Anong gatudlo diha. No, what I mean mo? Kaya ito lang gidakin niyang kamatuoran sa pulong sa Dios. Kinira bang atong gipangtunan? Huna-huna ni sa Dios, oy. Just imagine kung ikaw mo sinta ka sa huna-huna sa Dios, no? Mo na, ibaw ka kung sa resulta. Ang pulong sa Dios mo ni stimulus. Kasabot ka ba kung sa stimulus? Kung ikaw nagka-eskwela nga kolehiyo diha unsa. Every stimuli need a response ng inahanglan og tubag. And every response to that stimulus naapoy resulta. Kasabot ka. Atong gibasihan kining particular verse when it comes to stimulus. John 3:36 unsa gisulti. He who believes in the Son, kanang Son, the Lord Jesus Christ, has life na ay kinabuhing dayon. He who does not believe in the Son does not have life. Wala kinabuhing dayon. But, sumpay, the wrath of God abides in him. Ano sa manang wrath? Kasuko, kalagot, dili. Kana, there's a language of accommodation ng mga sabta na ito, nga kanang wrath diha. Mao kana ang linaw sa kalayo kanang ang pagsabot sa kadaghanan mo kanang impyerno. See? So mo na stimulus pa tubagon ta stimulus. No, naibo na kung sa resulta, okay? Kung mo negatibo ka mo, sinta ka mo yung kaade ko, that means na resulta. Wa kay ginabuhing dayon. Apan katong mudawat mo sanong sa maong stimulus, believe on the Lord Jesus Christ, mao kana stimulus. Stimulus na ug akong binisayo ning stimulus, mura gud na og pag awhag, pag kanang sa batoy synonym ning pag awhag, pag dapit tingali, pag awhag, pag agda. Okay. Ay kinainomduman. Pag agdahon ba ka? Agda o pag kanang karon naanang pag-agda sa Dios. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Di man mamakak ang Dios. Kung siya unsa iyang sulti mao man yun na tinuod kamatuoran na. So when God says believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved, tuuhin na. Higura na nimong tuuhan nimo tong nagsulti niya na. Gikan ka na sunahuna sa Dios. Unsa gisulti niya sa kanang kanunay nato ning batbaton kining Isaiah 55:8-9. Isaiah 55:8-9. Ayon na nakalimti. Unsa gisulti sa Dios? My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Ana, mas lampaw yun na sa Dios. Dios naguna siya. Siya gubuhat ni tanan. O niya, nuntan pag yun na, dugangan pag yun na sa 1 Corinthians 2:16 nga nagayo. But who is going to instruct us? But we have the mind of Christ. Namantay huna-huna ni Ginoong Kristo. See? Kini atong gitunan. Paminaw. Kini atong gitunan huna-huna ni sa Dios. Huna-huna ni Ginoong Kristo. Na ang sa may piliyon nimo, naara na nimo. Kaya it's a matter of choice. Kanang mudawat magas pangunahuna sa Dios o pangunahuna sa kalibutan o ni Satanas. Yung mga pangunahuna ni kalibutan na ihamang yung Satanas. Ito, the three major enemies nato ng mga magtotoo, the world, the devil, the flesh. The world. Dili man ni kalibutan nga ito lakaw-lakawan. Dili. Ang sistema, pamaagi. Sistema ni kalibutan na iyahang Satanas. Kay siya
nagdumala ning kalibutan na. See? Itugutan siya sa Dios pag dumala. Aron ipakita gyud sa Dios nga unsa di ay ka unsa hingpit ang iyang kinaiya. Tinuod, gugma ang Dios. Apan kadtungoy pagtuon pulo sa Dios bahin sa mga kinaiya sa Dios, wa sila kay bawo nga usas kinaiya sa Dios, hustisya pod. You see. No, bitaw nang tanawa na ay mga kasimbahanan nga naghisgot na sila nga ang Dios gugma. Okay. Mora na ilang hatagag kanang ilang pagkadakan ba nga ang Dios gugma. Of course. Gugma ang Dios. Apan bantay di lang kay siya gugma lang. Hustisya pod. You see. No, bitaw nang this is a challenge. Hagit kini nato mga anak sa Dios. If you are a believer, anak naman ka sa Diyos. Mutuo ka ba niya na uli? Imuha po na. Once saved, always saved. Mauna na nga, anak ka naman sa Diyos. Patunon ta sa iyang pulong. Kaya mo ka na ang proseso, mo ka na ang paagi, protokol nga kita magatubo espirituhanon. Magatubo niya itong kalang. Patubuon man niya itong kalang. Mando magana sa Diyos, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ through the study, assimilation of the Word of God. Namaw na. Kita mga magtotoo, we should consider now ang pulong sa Diyos may itong kinabuhi. It is our life. You see? Hindi na itong kinabuhi. Very, very short. How short life is. Mubo rin taon. Di isang magkinabuhi ka mga usa kagatos ni kalibutan na how short it is as compared to eternity. How long is eternity? That's forever. Ad infinitum, wala na'y katapusan, hangtod sa kangturan. You see? We should consider all these things. Ang atong punting sa itong unahon, na mo ang atong umaabot na kinabuhi. Dili kining kinabuhi. Lumalabay ng kinabuhi. It is fleeting. Ang grabe kayo kay kaya itong kinabuhi. Mura lagabitay ni o gamayng lanot. Kita ka bang lanot? Nipis kayo na. Murag nagbitay ang atong kinabuhi ng lanot nga mahimong putlon sa Dios kana. Anytime in His perfect time. No, karon pangutan na andam ka ba? Inikabot niya na. That's why God says, prepare. Always be prepared to meet the Lord. Ang pangutan na ni mo, karon andam ka ba? No, saan mo pag-andam? Sige kag simba. Sige kag unsa na diha mga buluhaton sa relihiyon, di ra ba? Prepare to meet the Lord niining kinabuhi this present life by unsa? By growing in grace. Patubuon ang atong kalag kaysa pagtubo niya na makakabot niya ng ang-ang. Kaya na may ang-ang ang atong pagtubo. Sugod tas pagkabata, niya magkabot tas pagkahingkod, human niya na pagkahamtong na. You see? Ato man po dingi hisgutan sa makadaghana. Kay na may tulo ka unsa levels of spiritual growth. Una ang pagkabata, baby believer. So sa may kinahanglan sa usa ka bata masuso. Dili mga kalanon nga mga gahi, iwa pa may ngipon. No, pagtandi na, that's analogous. Batang gamay masuso, wa pa ngipon. Sige pa yung tawag uha, di pagkasulti ang saman. Igo na siya muhilak niya, uha ra niya. Kon gutmon. So unsa may pagkaon no, aron maligo no askil ang bata. Pahimno ni mo gatas, right? Gatas, pure milk of the Word of God. Ang gitandi kini natong pure milk, ang mga sinugdanan,
basic doctrines sa pulong sa Dios. Mga basic na sugdanan. Okay. Mao na pagtandi, analogy nga paimnon gata sa mga basic doctrines ang usa ka bata na of course mahimo tingali ikaw mga 30 anyos na bata ka pa sa paimong pagka Kristohanon. You're a baby believer. You see? Mao na unang ang og dili ka magtuon na dili ka magtubo. Nagiingon sa akong bigo, ihid ra ka kuto. Of course, ato lang po ning singitan po nato ning pakatawa ni mo ba. Of course, di ka man mutubo lagi. Mga nangangatong ka lang patubuon. Pinagi sa pagpagkaon, pagpainom sa gatas, sa mga sinugdanan nga mga pagtulunan dias pulong sa Dios. Ug sa imong pagsige nini, ala sige tubo na ang imong kalag. Hangtod magkabot na nimo ang ikaduhang ang maong pagkahingkod na nimo. Adolescent believer. Ma-adolescent ka na. Ayaw gundang sa pagtuon. Hala, sige yapon. Adlaw pagtuon. Pagkaon sa imong kalag. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Mateo 4:4 o Deuteronomy 8:3. Okay? Patubuon ang tungala. Pagkakabot na niya sa pagkahingkod, why undang yung padayon sa iyang managinganda na nato karon og spiritual momentum. Spiritual ng pagbuylo ba? Hangtod magbuylo na ni atong kinabuhing Kristohanon. Ala, sige saka. Hangtod yun makabot na nato ang kinatumyan nga unsa ang sa spiritual level nga mao nakaroon ang spiritual maturity. So ikaw, you're na a mature believer. O kanang mo ang mo na kinatumyan. Where mo na kana ang sa imong pag-angko na karon og katakos, capacity. So na nagay capacity for life, capacity for love, capacity for blessings. So niya na nakapahimos ka na o karon makita naman sa Dios ang imong kahimtang, imong status, ang imong condition, imong position that you are now a mature believer. Then God pours out na ibubo na sa Dios ang iyang mga panalangin. Dili nganha nimo kundi ngadto sa iyang pagkamatarong nga gisulob niya niyadtong higayon nimo gidawat sa Ginoong Kristo. At the moment of salvation, God as if took a part of His righteousness o gisulob diha nimo. Nga sa diha nga naluwas ka, gisuloban ka sa iyang pagkamatarong o kung tanaw ng Diyos diha nimo, dili ka na hinukman, kung dili ikaw na matarong na. You are justified. You are saved. Redeemed. So karon kalifikado ka na kay hingabot naman lagi ka spiritual maturity. Bubo na ang Diyos sa iyang mga panalangin. Pinagi sa tubo sa grasya. Grace pipeline. Ipadahili ka ng mga panalangin sa Diyos diha niya ng maong tubo o adto na mo dahili og mo kanang ingnon nato nga anha diya sa musangko diya sa pagkamataron sa Dios nga naalagi nimo gisuloob nimo. Of course, you now enjoy God's blessings. Kaya na naman kay katakos, you now have the capacity. You see? And that's the only time that we glorify God. God is glorified when we have reached that kanang level of spiritual maturity. So, why pause ka na magsige lang kayo? To God be the glory, all of that. Sige ni mo, sulti na. Lip service na. Kutob na siya mo. Paglitok niya na, kung apan sa tinuray, wag yun. Di ka pa kanang
Wa pa kanang katakos pagdawat sa mga panalangin. Na sa diha nga ikaw makadawat na sa panalangin sa Dios, diha mahimaya na ang Dios. Tiyaw mo na. That's what I told you nga kini nga tong kinabuhing Kristiyano, unique. Dili ni kasagaran. Nagkaron. O kinsa tong nakapaminaw ni ini karon nga tong gisgutan niya tong itunan, na mga reaksyon nila. Mayon sila. Kung positibo sila, mayon kana tinuod na. Gikan ka na sa pulo sa Dios. Naagyo na. Tinuod na. Mutuo ko na. Okay? Ana sila magkaton o kanang ilang dawaton o ilang magamit. Ilang kinabuhi. Magpadayon ang ilang pagtubo. You see? Di kay kanarang kinatumyan spiritual maturity. Sa imong pagpadayon diya sa imong spiritual momentum, makabot na nimo ang ultra super grace nga nakabot na ni Apostol Pablo. Atong suwayan. Nag-iingon na, suway. Kung makasulti pa ang Diyos na to sa atong madungog lugar, ngayon mo yung Diyos, suway ragod. Di ka magmahay kung imong sulayan. Kaya this is tested. My son, my only begotten son, has tested all this. It's proven nga why pagkapakyas musalir is very effective. Namo niyang pagi ni kanang gitudlo sa Dios na pinagi siyang pulong. Kaya itong gitunan ang mga prinsipyo, ang mga points of doctrine na itong gitunan adlaw-adlaw. Mo ni sige na itong patayon sa itong spiritual momentum. Mo ni atong term nini atong ginabuhat kay proseso magini protocol magini nga gimugna sa Dios. Again narapod na nimo kay do naman kay kabubuton imong kaugaling kabubuton naman kay free will to use. O kita ra man gyud manubag sa tanan natong himuong desisyon gikan niya ng maong free will. Kasabot ka. Any decision we make. Kay ang labing tinuod, all of life is decision making. Gusto? Matagutling. Moment by moment itong kinabuhi. Kini nga itong kaumbuton, sige liho. Sa kahamo ito baka ko nini, o dili. All of this, you see. Matambong baka ko sa Bible study through the YouTube o dili. You see, nakita ni mo? Og na ay resulta. And every decision you make out of that volition, kaya naman ay doktrina nga kanang pahipi niya ng doktrina ng volitional responsibility. See? So all of these things nga itong isugutan. Mo na nga niya kita karon nagadupot nini atong uluhan sa atong pagtulunan, the unique spiritual life of believers in Christ. Mo niya mga ingredients, mga parts ni, mga punto sa doktrina nga nalangkob na suod ni ini maong doktrina. Pagtulunan na. Mo na nga atong gisugutan kini karon nga mga ganghaan sa dapit nga may gahom sa Dios. The 8 gates of the divine dynasty. Kung ato namang gisgutan ang unsa ka to atong lakbiton pag-usab. Okay? Ang basta kay dunay 8 ka mga gangaan, 8 gates of the divine dynasty. Okay? Dynasty, ang sa ito ibot sa ba? Dapit nga may gahom sa Dios. Okay? Dynasty. So, ang unang gangaan ni maong dynasty, mao ang power, the filling of the Holy Spirit. The power gate. This is the silent, invisible, enabling ministry sa Diyos Espiritu Santo. Ang omnipotente nga Diyos Espiritu Santo mo ay nagasustener kanatong mga magtutuo. Supplying the supernatural means
dili kasagaran ng mga pamaagi sa pagtuman ni ining maong supernatural Christian way of life. Mao nang mando sa Dios de Piso 5:1 18. Be filled with the Spirit. Siguruha nga ikaw na punan sa Espiritu Santo. Galatia 5:16 po nag-ingon, keep walking by means of the Spirit. Padayon sa paglakaw pinaagi sa Espiritu. Mao na ang power gate. So nimo niya na maunggahan na nakay gahom. Okay? Unsaon ay naibaw na po ka. Mga kugang panguntanon, unsaon man nimo puno sa Espiritu Santo. Daghan man sa ato mga igsoong magtutungwa sila alaman unsaon nila pagpapuno sa Espiritu Santo. Well, very simple. Pinahagi sa paggamit sa grasya sa Diyos sa pagpasiguli sa pagigambitay. Okay? Restoration of your fellowship with God. Pinaagi lamang sa paggamit sa recovery technique. Imong balik nga to sa inong takiliran sa Diyos sa imong pagigambitay sa Diyos. Now, you are filled with the Spirit. Sa dihang imong hinganlan, imong ikumpisal, imong isugid ang imong mga sala. Ngadto sa Dios, diretso. Dili sa unsa na tao, why tao. Kinsa man imong gihimo ang tao ba o ang Dios? Ang Dios. So diretso ngadto sa Dios. See? So keep walking by means of the Spirit. Kay ang labing tinuod, paminaw. Sa diha nga kita napunan sa Espiritu Santo, sa diha nga we are filled by the Holy Spirit, we are controlled by God the Holy Spirit. Ang ato bang pangunaw na dumalahon sa Espiritu Santo. Siya ay magadumala. He is controlling, guiding. Okay? Now, kay napunan na sa Espiritu Santo, ang prinsipyo na is, we are as good as God is good. Wa kumoingon nga you are as good as God. Lahi man na. Sa diha nga ikaw napunan sa Espiritu Santo, gidumala ka sa Espiritu Santo, umikan kay you are free from any sin, personal, overt, lingual sins. Wa man ka. Ano naman kay sa diha sa imong kalag. Therefore, you're as good as God is good. Diferensya sa akong pag-ingon, you're as good as God. O may ingon niya na. Si Ginoong Jesucristo mismo mingon, be ye perfect as my Father in heaven is perfect. Ang sabot. Ma-perfect ba ka, dili? Wa na magpasabot na perfect ka. Nobody is perfect. Right? O the truth is, nobody is perfect. Ang buti pasabot ni imperfect, nga you are free from any bondage of sin. Wa ka slave, wa ka maulipon sa sala. Wa na ka magpa-ilalom sa sala. You see? You are free from any sin. Now, if you do that, then, you are declared by God mismo. You are as God. You are as good as God is good. Kasabot ka. So, mo ka na ang gate number 1. Power gate. So, karon kita suod naman kanina power gate na nakay gahom. Dili na imong gahom, ha? Gahom na sa Dios. You go to gate 2, the gate of basic Christian modus operandi. Ano siya man? Ganghaan kinis mga sinugdanan nga Kristohanong paagi sa pagbuhat. Okay? Nakasabot ka ba niyan itong akong binisaya? The gate of basic Christian modus operandi, mao kini ang tinubdan sa objectivity sa magtotoo. Objectivity, ang iyang kanang positibo. Okay? O diha sa maong ganghaan nga mao ang kanang the basic Christian modus operandi, imong mga buluhaton ingon nga Kristohanon anak sa Dios,
Di ang imong mapahimuslan diha sa maong gate mo ang the most elementary systems of problem solving. Saan nimo pagsulbad sa imong imong kaugalingong suliran. Elementary. Mga sinugdanan kayong mga sistema sa problem solving. Ana available. Halang kanimo nga unsa? Immature pa. Dili pa mature believer. O kini nag-a-appeal na niining rebound technique. Okay? Na-appeal niini ang rebound technique. O ato ning ipadayon atong paghimayon sa sunod itong panag-uban. So ayaw si Piata ang sumpay niini o giawhag ka, gidapit ka ikaw magmasubayon, magmakugihon, sige sa imong spiritual momentum kahangtod nga kuhaon sa Dios pinagi sa kamatayon ba o sa rapture musa gidapit kamo sa pagpadayon niining atong Bible study through the YouTube ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Let us pray. Ama na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagdugang og lamdag ka na mo, Diyos, sa imong kamatuoran. O kami, O Diyos, nagapailalom lamang diya sa imong otoridad. Ikaw man ang labawng makagagahom. Tag-iya nining tanan, O Diyos. Buhi pag kami nining among lawas, gumikan lamang sa imong grasya. Grasya kini among gipahimuslan nga pagtuon sa imong pulong. Grasya nga kami nagginawa pa, nagapahimulos ni tanan. Ang kami unta magkatuon pagdugang mga pamaagi, unsaon ang mapagkinabuhi. Niya ng dili kasagaran nga espirituanong panginabuhi. Ingon nga imong mga anak. Bani kami sa among pagbugbuwag ng adlaw, ilikay kami sa mga kabilinggan, dala kami pagbalik niini among spiritual momentum nga pamaagis pagtuon sa imong pulong. O nagapasalamat kami, O Diyos, sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.